Doña Ilorosa, worried about his brothers, decided to go after them to the seventh mountain. Naguol si Doña Ilorosa sa iyang mga igsuong lalaki, ug mihukom nga moapas nila ngadto sa ikapitong bungtod. Before she left, she made 4 wishes: a caballo vento, a horse as swift as the wind, a golden saddle, golden armor, and a golden sword. Una siya mibiya, nangandoy siya upat ka butang. Usa ka kabalyo viento, usa ka kabayo nga sama kapaspason sa hangin, bulawan nga monturahan, bulawan nga armodora, o bulawan nga espada. Before she left, she asked for Popo's blessing and then disappeared to the mountains. Una siya mibiya, nangayo siya sa bendisyon ni Popo og nawagtang ngadto padung sa bukid. Many birds teased and made fun of her on the way to the seventh mountain, but she remained focused on the task. Daghang langgam ang nanugsog og nagbugal-bugal kaniya sa dalan paingon sa ikapitong bungtod. Apan, nagpadayon siya sa pagtutok sa iyang tahas. When she reached the mountain, the Siete Flores was there waiting for her and then attempted to daunt her. Pag-abot niya sa bungtod, nagpaabot kaniya ang Siete Flores og nisuway og paghadlok kaniya. Doña Ilorosa remained unfazed. Wala naratol si Doña Ilorosa. She immediately asked for her brother's back and threatened to kill the bird. Diretso niya gipangayo nga iuli ang iyang mga igsuong lalaki ug nihulga nga patyon ang langgam. The Siete Flores, frightened seeing the glistening sword on the prophetess' hand, begged her to spare his life and promised to bring back her brothers and their horses. Ang Siete Flores nahadlok sa pagkita sa makasilaw nga espada sa kamot sa babayeng propeta. Nagpakiluoy nga di unta siya patyon ug nisaad nga ibalik niya ang iyang mga igsuong lalaki ug ang ilang kabayo. The bird then instructed Doña Ilorosa to pluck a feather from his bird's wing and plant it on the ground. Nitudlo ang langgam kang Doña Ilorosa nga moibot og balahibo sa pako sa maong langgam og itanom sa yuta. She did exactly what was instructed, and in an instant, her brothers, their horses, and all the kings, knights, and priests that were turned to stone came back to life. Iyang gibuhat ang gitudlo og diha-diha ang iyang mga igsuong lalaki, ilang kabayo ug tanang hari, kabalyero ug pari nga nahimong bato ni balik pagkabuhi. Doña Ilorosa then wished for a golden cage to place the Siete Flores in. Nangandoy si Doña Ilorosa alang sa usa ka bulawanong halwa aron kabutangan sa Siete Flores. The kings she saved were very grateful for what she did and asked her what she wanted in return. But she only requested that they thank God, for He was the one that commanded her to go on the quest. Ang mga hari nga iyang naluwas, mapasalamaton kaayo sa iyang gibuhat, ug nangayo kaniya, unsa ang iuli nga iyang ganahan. Apan, nihangyo lang siya nga mopasalamat sila sa Dios. Kay siya man ang nagmando nga mulakaw alang sa maong pamalag. When they returned home, Popo immediately set out to collect shells so they could eat and celebrate. Sa ilang paguli sa ilang panimalay, nilakaw dayon si Popo aron pagkolekta og bayanan
aron ilang makaon ug sila magsaulog. Before she could leave, Doña Ilyorosa stopped the old woman and promised that she would no longer collect and cook shells. Una siya nilakaw, gipahunong ni Doña Ilyorosa ang tiguang. Ug misaad nga dili na siya hangtod-hangtod mangolekta og bayanan ug magluto niini. She then wished for a bangka which they could ride on and transformed Felipe into a rooster and made Pedro the steersman. Nangandoy dayon siya sa usa ka sakayan aron ilang masakyan ug gihimo niya si Felipe ngadto sa usa ka sunoy ug si Pedro ngadto sa usa ka timonero. On their journey, they first came across a tobacco merchant who challenged them to a cockfight. Sa ilang pagpanaw, ilang nakatagbo ang usa ka tigpatigayon og tabako. Nga nihagit kanila sa usa ka sabong. Doña Ilyorosa initially hesitated to fight with the tobacco merchant's rooster, but he insisted. Nagduha-duha si Doña Ilyorosa sa pagdawat sa away batok sa sunoy sa tigpatigayon sa tabako. Apan, namugos ang negosyante. If he won, he would capture her bangka, If he won, he would capture her bangka. But if she won, she would have his bangka and his crew would follow them around. Kung siya daw makadaog, iyang masikop ang sakayan ni Doña Ilyorosa. Apan, kung makadaog si Doña Ilyorosa, maiyahan na ang sakayan sa tigpatigayon ug ang iyang mga tripulante magsunod-sunod na kanila. The match did not last long. Felipe knocked down the tobacco merchant's rooster in an instant. Wa magdugay ang sangka na patumba ni Felipe ang sunoy sa tigpatigayon ug tabako diha-diha. They then came across another bangka with lots of cargo and a band on board. Ana-ana pud sila'y nakatagpo nga laing sakayan, nga adunay daghang karga ug banda nga sakay. The band's conductor challenged them to a cockfight. Gihagit sila sa usa ka sabong sa konduktor sa banda. Just like the first, she hesitated and even insisted that her rooster was too young to battle, but he insisted. Sama sa una, nagduha-duha si Doña Ilyorosa ug nipahimug-at nga ang iyang sunoy bata pa aron makibugno. Apan, namugos ang kaaway. Again, Felipe immediately knocked down the band conductor's rooster. Sa makausab, dali nga napatumba ni Felipe ang sunoy sa konduktor sa banda. The victory gained them another bangka. Ang ilang kadaugan napaangkon nilag laing sakayan. Now traveling with 3 bangkas, they stopped by the kingdom to get a supply of fresh water. Karon nga naglawig na sila sa tulo ka sakayan, nihunong sila sa gingharian aron sa pagpuno og preskong tubig. The king went out of his way to meet the guests and invited them to the palace after seeing the abundant cargo on board and upon hearing that on board one of the bangkas was an old woman, a cock, a steersman, and a woman with green hair, a star on her forehead, and a mirror at her breast. Niguwa gyud ang hari aron pagtagbo sa mga bisita ug nidapit kanila sa ilang palasyo pagkakita niyag abunda ang ilang karga ug pagkadungog nga sakay sa usa sa mga sakayan ang usa ka lagas, sunoy, timonero ug babayi nga anaay lunhaw o buhok,
bituon sa iyang agtang ug salamin sa iyang dughan. As they entered the grand palace, Doña Ilyorosa spotted Maria in the pig pen and questioned the way she was being treated. Sa ilang pagsulod sa dakong palasyo, nakita ni Doña Ilyorosa si Maria sa alad ug nangutana bahin sa iyang pagtratar. "Ignore her," the king said. But Doña Ilyorosa was insistent that she be brought out of the pig pen. Ayaw siya tagda. Niingon ang hari apan si Doña Ilyorosa namugos nga pagawson si Maria sa alad. The king obliged and asked his servants to bring her out. But Doña Ilyorosa stepped in and brought Maria out herself, bathed her, and made her look presentable for the banquet. Napugos ang hari ug iyang gimanduan ang iyang mga sulugoon nga pagawson si Maria. Apan, si Doña Ilyorosa nitikang ug nipagawas ni Maria, nikaligo, ug niilis niya aron maipaila-ila siya sa bangkete. When the three midwives learned of Doña Ilyorosa's presence in the palace, they immediately attempted to poison the food at the banquet. But the prophetess was able to sense this and warned the king and other guests before they ate. Pagkahibaw sa tulo ka mananabang sa presensya ni Doña Ilyorosa sa palasyo, nisuway sila og butang og hilo sa pagkaon sa bangkete. Apan, ang propetang babayi nakamatmon ani ug nipahimangno sa hari ug ubang bisita una sila nangaon. At once, milk from Maria's breasts gushed out to the mouths of Pedro, Felipe, and Doña Ilyorosa. Diretso ni buhagay ang gatas sa suso ni Maria ngadto sa mga baba nilang Pedro, Felipe, ug Doña Ilyorosa. The king, stunned by what he just witnessed, fainted. Nangangha ang hari sa iyang nasaksi ug nakuyapan. When he regained his consciousness moments later, Pedro, Felipe, and Doña Ilyorosa rushed to his side. Niadtong nabalikan siya sa iyang panimuot taud-taud, nidagan si Felipe, Pedro, ug Doña Ilyorosa sa iyang hiliran. Doña Ilyorosa introduced each one of them as his children, and they all explained what had happened. The three witches had thrown them into the river and replaced them with 3 pigs. Gipaila-ila ni Doña Ilyorosa ang tagsa kanila nga anak sa hari, ug ilang gipasabot ang nahitabo, nga ang tulo ka balbal naglabay kanila sa suba ug nihulip kanila og tulo ka baboy. The king was angered by what he just learned and immediately ordered the witches to be tied and killed. Nasuko kaayo ang hari sa iyang nahibaw-an, ug dayon-dayon ni mando nga ipahikot ang mga balbal ug patyon. He then went on to reinstate Maria as his rightful queen. Iyang gipahiuli si Maria isip iyang angay nga reyna. His 3 children and Popo stayed in the kingdom, and they all lived happily ever after. Ang iyang tulo ka anak ug si Popo ni pabilin sa gingharian, ug sila tanan nagpuyo nga malipayon hangtod sa hangtod. Kids, did you like the story you just heard? What do you think of Doña Ilyorosa, our green-haired prophetess? What do you think of her many adventures? What do you think about a female heroine?
What are her qualities that make her a heroine? Tell us what you think of the stories, kids. Ask your parents or teacher to send us a message at facebook.com/Gabii sa Kabilin Cebu. Also, there are questions at the end of this video that we will be posting so you can talk more about the stories with your parents or teacher. Of course, don't forget to also like and share our post. Just remember that every second Friday of the month is Storytelling Afternoons in Handurawan, Cebuano Tales for Children. Bye, kids!